Atong hatagan pagtagad gamay ang kabayan sa kamatayon ni Rene Baterbunya. Sa akong pagtuo, ang kamatayon ni Rene Baterbunya personal interest. So nisugod siguro ang plano nila nga ilang rekruton si Rene Baterbunya. Wala pa magsugod ang palarong pagbansa nga ilang plano nga ilang rekruton si Rene Baterbunya, pero dili nila kagustuhon nga iuban nila sa ilahang team, kundili ila kini kumpasan og recruit aron sa ingon nga dili kini maadto sa lain team, kay base pag-abot sa UAAP season mahimo nila kini nga kalaban, bugat nga kalaban, kay gawas pa nga talented, sakto kini kataas ug maayo gid kini modula. Hinungdan nga ila kini kumpasan og recruit, ilang tinguha nga ila gid kini patyon. Hinungdan nga pag-abot pa lang ni Rene sa Manila, ila kini dala dayon sa Dipakulaw, Aurora, ug didto nila kini patay. So ila kini gipaagi nga nalumos, pero human na gibunog, human na gikulata. Normal nga ang tao basta mabunog na mawad ang kusog, dili na kaginhawa, muluya na. Bisan pag isa ra ka tawo ang muguyod paingon sa dagat, hiktan lang ang tail para dili maanod, automatic dili na gina siya kalihok. So nga nang sistema parte sa kamatayon ni Dong Rene, namatay kini pinagi sa inggit, suya. So kadto nga time kung dili pa inunta kadto nga bata, kung aduna pay pagkasaltuhon nga bata, dili pa gid to siya hingpit nga buotan kaayo, katong pagkuha sa iyang cellphone dito sa Dipakula, Aurora, mao na toy iya untang sabton nga delikado na ni, musibat na ko. So ingani man ang sistema, kaysa wala pa siya himuig, wala pa siya dala, so gibasan na daan, nagsurvey ang nagdala sa iya dito, ang mga kriminal nagsurvey na daan og area nga dito nato ni buhaton, kay for in case nga magkaunsa-unsa dili kini makadagan o wala kini kasinatian anang lugar tungod sa layo. So kung diri man gud nato sa Manila, dol kayo sa kuan ingani basig na mga parente ngana, so dali ta ma-verify, so mas maayo na nga atong dalon sa layo nga lugar. So didto malampuson sila nga niabot didto og nakuha gyud nila ang ilang tinguha. So ingani man nga sistema sa wala sa akong pagtuo, dili kini sila hapon niabot didto kundili udto, kay kung atong basihan ang pagpangao nila diha sa kadtong lamisa nga nilingkod si Rene sa kilid nga ni adunay lagom ang iyang walang abaga, o adunay dako nga lawas sa iyang atubangan, ug kadto si Keeper Alas adunay katapad nga naghukas, ug nagunit si Keeper Alas og mic, ug sa iyang likod aduna po'y naglingkod nga naghukas, ug dito sa dapit sa kilid aduna po'y naghukas, ug ang sato nga nato nagtalikod nga nagkalo. So kung atong balansihon, mga 8 to sila ka tawo, ikapito si Rene. So kadto nga oras siguro mao to'y pagsugod sa ilang pagpadol, paghising kang, so ila sigurong gipaluya nila si Rene gani sa pag-snack na kita nato sa lamisa nga adunay mga binutilya nga mga royal o mga unsa to diha mga snack, wala gyud nila pakauna si kuan Rene.
Kay ang ilang tinguha nga muluya sa ilang paghising. Hanto siguro nga nahapon wala siguro nila pakana aron nga maluya. Hanto siguro nga nagabi o hantod nga niabotong alas 12 sa gabi o unsang orasa luya na gyud si Rene ato. Nagidugangan pa siguro sa pagkakaadlawon. Wala ta sumbag. So hanto siguro nga dili na makabakod. Igo-igo nga magbuntag so ila na kining labay dito sa dagat. Ug dayon tawag dayon sa mga rescue nga gikan sa lungsod. So nga nga sistema na ako'y nabasahan nga moingon nga dili daw na hising kay torture o hising kay ngalan nga naa sa hilit nga lugar. Torture kanang hising, torture man na siya. So kung subay gyud dato ang hising nga balaod, dako gyud sila og tulubagon. Kay ingani man sa wala pa nila rekruta si Rene Baterbunya, nagtuko nga sa pipila nila ka mga tao, sabotahe gyud. Kay kung dili pa sabotahe ang kamatayon ni Rene, hagbay ra. Naara sa Manila. Kung dili pa galing sabotahe. Kana kailang gidala dito sa layo, napasabot nga kung pila sila kabuok. Gikan sa mga players paingon sa coach o nikapat man kani sila 30 kay ang mga players apil si Rene 20 plus ang mga coach o mga utility dagang kini og 11. So buot pasabot nga 30 ni sila kapin nga nangadto sa Dipakulaw. Apil ang driver. So kung atong pagbasihan kini nga kamatayon ni Rene, wala pa musugod ang palarong pagbansa. Plano na nila nga ilang rekruton si Rene kay ilang tirahon dili sa ingon nga recruit nga ilang ubanon sa team, kundi ila kining kumpasan og recruit kay basig makaadto sa lain team. Pag-abot sa UAP season mahimo nila nga bugat nga kalaban si Rene Baterbunya. Hinungdan nga ila kining ipangitaan og pamaagi nga ila kining dalon sa Dipakulaw ug dito kini patyon ipaagi o itambog sa dagat para ingnon nga nalumos. Pero unsaon taman nga ang milyon ka mga tao mo declare man gid nga gibunal-bunalan may magkaroon pa ta aning hising lagi. Kaagi man tag eskwelahan kanang gang diha man nagsugod gang fraternity kanang fraternity sa high school o sa wala ka mag-eskwela mo na grupo mo nga gang na siya. Pero kung maabot ka college, fraternity na ang tawag ana. Hising o torture, mao na silang ubana. Torture, kulata, mao na sila. So, kato nga time nga naglingkod si Rene nga lagom na yung pika sa baga. Medyo nakita nato sa picture nga nagdaot na iyang panagway. So, kadto nga bata kung ingno nato nga wala siya managana. Tungod kay ang lugar dili niya kabisado, gawas pa atong nakita sa mga lugar nga layo og sakyanan. So kung musibat siya, mudagan siya, gukuron siya. Pero at least nga kung musibat siya ato, makatratar siya sa mga tao dito nga ingani nisibat ko kay dili maayo ang tumong sa ako mga kauban. Siguro base og matabangan siya. So kadto murag corner siya gi-corner. So pipila ka tawo ang nikulata siya ang katungan ni gwardiya nga para dili siya makasibat. So ingan ang ang akong nahibawan nga mga akong target. So kadto gituyuan to og patay kay sa kahadlok nila siguro nga adto sa lain team nya pag-abot sa UAP season mahimo nila nga kalaban. So moto ilang gituyo og recruit aron nga ilang mapatay. Kay kung ilang mapatay si Rene, wala na sila bugat ng kalaban nga gikan sa Davao. So kanang hising atong masayran nga pinakabugat kini nga kaso
basta mo trabaho lang ang nagtrabaho ni ini. Kay kini dili man na pwede nga ang taga LGU sa province Agusan del Sur dili man na pwede nga dili sila mo pakabanaan ini kay asa man na discovered ang talento ni kuan Rene sa palarong pambansa man. Hinungdan nga kini nisikat tungod sa palarong pambansa. So way puruhan nga ang kining gobyerno sa Agusan del Sur dili mo lihok. Inubanan pa sa pipila ka mga mayor nga unta mo suporta aron nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Rene Baterbunya. Kay kini dili kini ingon nga basta lang nalumos kundi gituyuan gyud dig patay. Kay ngano man kalayo ras Manila nganong abot sila dito sa di pakulaw kung dili pa lang personal interest. So ang ako lamang nga kung kinsa man ang naka-assign sa maong kaso kinahanglan nga kung mo trabaho lang trabaho dili pakapinan og kuan basta kay trabaho nga mutabang yun kay aron nga kay kita baya diri sa Agusan del Sur Mindanao gihimo ta nga katawanan sa taga Luzon kay muratag iro nga kulata dito sa Luzon. Kasagaran traba sa mga tao dito, kawawa naman yung taga-probinsya, ginawang aso, pinalo, ginulpi, ganyan. So muna nga ako nanawagan sa atong kung kinsa man ang naka-assign sa mga pagunit sa mga kaso ni Rene Baterbunya hinautong taga trabahoon kini og taron karon nga batagan kini og justisya.